So guys, nasa isa na atong interviewon kay mga gwapa o gwapo daw ko naman na sila. So namin interviewon siya kay mga gwapo kay siya ba? Ay, hindi ko iyab. Wala. Ngayon wala kay uyab. Ngayon wala kay uyab Tina. Dali na may pangalan ni guys. Three parents lang yun. Pero okay lang. Mag-wait lang. Magulat na lang ko. Ako naman ako nang wala yung uyab Siya ako ang pinakagwapa diri kabalo ba mo guys? Guys, ako ang pinakagwapa diri. Siya ang pinakagwapa. Oh, siya ang Ako pinakagwapa. naman gabi ang wala yung uyab. Kahit kabalo pa ko yung sa... Dili, manggod ko babae, no? Oh my God, siya babae. So same lugar. Ay, no, kinsan niya ko ito mga uyab. Akto na ko dire. Oh, wala may uyab ka. Study sa test, study. Pwede pakitaan may mag-uyab. May i-comment ang mga uyab-uyab din nila. Pakitaan may uyab guys. Pakitaan. Wala, tuloy kami. Oh, tara. Tara ang pinakagwapa. Murag reflected. Kanina pinakabatik Oh, daw. tara, gwapo kayo siya guys. My God, kung gusto mo mangutana sa iyong pangalan, i-comment na kung sa iyong pangutana. Ba't sa'yo dyan lang? Para patay ko yung uyab. Para mapatay na wala yung uyab. Sa ako na lang mo, pag-comment. Kani single. Wala kayo buwang. Ikaw na kayo uyab. Ay, wala, di ba? Wala kayo uyab. Wala ko uyab. May naman tayo mga apply, dahil mo. Ay, mga uyab. Ako may ako yan. Nasa uyab ko. Uyab mo yung uyab. So, murag maulaw na naman kay kuan. Oh my God. Ay, ko yung uyab. Kabalo mo, kinsa, dali pa daw sa uyab, dire, be. Babae guys, bisexual sila. Ale. Tara, ayaw lang nila. Murag maatras. Sige, madali. Sige, maulaw pag